ato sang may nabi ang atong igsoon nga hagnaanon nga nagatanyag usab sa iyang serbisyo alang sa iyang mga lungsuranon diri sa hagna. So karong mga panahon na mga higala, dili pa man karon ang campaign period, no? Ang ato lang gid nahimo aron katagaan ang atong mga lungsuranon sa panahon nga maila-ila nila ang mga kandidato. Mao ning gitawag og getting to know, no? Greet and meet. Mahimamat ra gihapon ninyo kay musuroy man muduaw kaninyo ang atong mga kandidato. So nitong ora atong hinabion si umabot kagawad sa hagna, Sherwin Cafe. Kagawad unsa ka ang priority gyud nga angay nimong himuon pohon alang sa lungsod sa hagna? Salamat kaayo sir no sa imuhang pangutana. Og salamat usab sa atong mga tigpaminaw mga listeners. So sa akong pag-aghat as a independent sa atong pagdagan karon pagpaila-ila pa man bawal pa man may mangampanya bata ang akong panglantaw sa gyud nga dili ikalalis nga atong lungsod sagna do na dagko og daghan nga mga kausaban og proyekto og daghan og nindot na gyud ang atong lungsod sagna pinagi sa atong mga namunuan atong mga mayor, mga konsehal sa mga vice mayor karon nga nang ang ilang panginabuhian kay sa ato laging paningkay-sikay sa kinabuhi kinahanglan maamo gitay pagkakitaan. Pinaka-importante gina kanang mokita tao na dili lang kay nindot unya kuyugan nga ang mga katawhan mo avail unya manindot pud ang ilang panginabuhi so mo lambo ang katawhan dili lang atong lungsod. Forbida, no? So atong gikalipay nga kini mga panlantaw ni umabot kagawad Sherwin Cafe, ang una gyud sa iyang plataporma o sa iyang panlantaw ang pagpalambo sa kinabuhi sa katawhan. Kay magunsa man ang palibot, material nga kalampusan kun mismo ang tao, no? Wa gihapon the same nagpabilin sa kapobrehon. So salamat kayo niya na kagawad umabot kagawad Sherwin Cafe. Nya sa laing bahin na ang hagna karon nakita nato ang paspas nga paglambo. So di gid nato palabyon. Ako mismo pasalamat ko kang Mayor Joseph Pranyola sa duha ka termino nga nakita gyud nato nga nilambo ang lungsod. Dayo nato ang nahimo sa atong mayor Mayor Ranyola kumpare nga unsa may iyang dugangan pag yun makita man yun nato nga nindot na ang ato ang lungsod sa hagna. So murag progress kaayo kay sa tanaw nato sa una bisag wala ko dinhi pero naga tan-aw po ko unsa na ang hagna karon o kay sa una layo na gyud og miabot ang atong hagna sugad nga ang atong mayor nga ning abot og sa iyang pamunuan sa duha ka termino niyang pangserbisyo dinhi sa atong lungsod sa hagna. So akong panghinaot nga kini mo padayon pa og lambo og mas lalo na nga mulambo pud ang katawhan kay doon po say kasing-kasing sa mga tao. Dili lang ang mga proyekto bagkus ang mga katawhan jud mahatagan jud pod og pagtagad labi na sa atong mga homeless Filipinos nga naginhanglan sa ato ang tabang pinagi sa atong pundo sa ato ang panudanan sa atong gobyerno. Okay, so nindota kayo, no? Di alam sa kasayuran sa labi ng mga hagnaanon nga wala kaayo makasinati kanimo kagawad Sherwin Cafe, pwede ba imong ihulagway kung diin ang imong kagikan unsa nga barangay ug ang atong mga kaparentihan karon nga naminaw tingali basin na sila og tagadiin gyud lumad gyud nga taghagnaanon og dinhi gyud na himugso ang akong puso dinhi sa lungsod sa atong hagna. So mo hatag man ta og kanang naay pagserbisyo sa laing lungsod akong nahihuna nga nganong dili man nato himuon dinhi sa atong lungsod sa hagna sa atong kakayanan tungod kay doon naman tay kumpanya nga SRC Construction og doon na po tay business nga Winrich Cafe nga unya mo katabang o livelihood kini sa mga katawhan. Astila na hinatonta, no? Hinatonta nga kining tanan nato mga tumong og tinguha katagaag katumanan kay labing tinuod mga higala dugay-dugay na sabing kailan ni Sherwin kung kinabuhi lang personal
wala na ni siya angay pa nga panganduyon. Kay successful nga businessman, civic leader, o gani kini politika. Resulta lamang ni siya ang tumong makaalagad sa atong mga lungsuranon, labi na sa yuta niyang natawan, hagna. So ning tungura kagawad, kung ihatag kanimo ang mga mensahe alang sa atong mga igsoong hagnaanon. Maayong buntag ulit no sa atong mga katawhan din sa atong lungsod sa Hagna uban sa atong mga kabaranggayan, mga barangay captain elected o appointed, gipangunuhan sa ato ang mga pari, mga katawhan usab. So hinaot unta nga dili lang ta magtan-aw sa mga tao kining kwarta, kundi atong tan-awon kung dunay bay malasakit sa atong lungsod sa Hagna. Salamat kaayo sa pagpaunlak o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, salamat kayo. Kagawad Sir Wen Kape. God bless, God bless, God bless. Sir, og daghan kayong salamat. Okay.